Sir, na kami food delivery. Ha? Ang pa-deliver kag pagkaon. Oo na. Imuha mang pangalan, sir. Slowly Ripaso. New Cebu. Ikaw man ang nawag siguro? Ako, sige buka pindot-pindot na yung cellphone. Sa Facebook. Makano na ron. Sa Kidapawan, gikan, sir. Pindot. Wala pa ni siya bayre. Gismil tanan. Gismil tanan. Wa pa bayre. Makuha ng border. Kaya patanaw na mo, sir. Basig makahinumdum ka. Di Hindi mabalik. naman pwede ibanan po, sir. Kay pagkaon, manggod. Ano mo? Sir, ngayong hapon, sir. Sir, ngayong hapon. Oo. Sir, na kami food delivery. Ha? Nagpa-deliver kag pagkaon. Makuha ng siguro na. Imuha mang pangalan, sir. Slowly Ripaso. New Cebu. Ikaw man ang nawag siguro? Ako, sige buka pindot-pindot na yung cellphone. Sa Facebook. Makano na ron. Kidapawan, gikan, sir. Pindot. Kidapawan, gikan. Yun, kabayad dito na. Wala pa ni siya bayre. Gismil tanan. Gismil tanan. Wa pa bayre. Gismil dulo. Pagkaon. Makuha ng border. Ay, mao ba? Imuha mo kung pangalan. Pwede patanaw na mo, sir. Basig makahinumdum ka. Nagpindot yun na siya. Sige mo nagpindot. Ala, nag-practice na ay kag Facebook, sir. Kasi aksidente ba nga napindot ni mo nya na order dito sa amo ah. Gismil ba yata nan, sir? Tanawan na to, sir. Basig ganahan mo, basig waon nila. Di ako kayo sa kalibo, mapundin rin kayo. Oo, nanay sa kalibos, sir. Oo. Ilan tayo yung kwarto ya? 9 lang. Oh, 9. 1 lang. Pundin rin. Baby. Bawal naman ang Bayan, bawal naman yung Hindi mabalik. naman pwede ibanan po, sir. Kay pagkaon, manggod. Amut-amutan na lang sa mga anak. Asa ang dapit ng inyo ha? Sa Kidapawan, migikan, sir. Kidapawan pa migikan ba? Pindot-pindot kinsa Ay, sama sa iyo, tuon mo. Sama din sige cellphone. Ikaw naman. Pindot ko. Isa ka order, sir. Nya imuhang pangalan may gigamit lagi. Suli ripaso daw lo. Opo. Sulit pa. Naday kung liripaso na indri, sir. Oh, ano na gito? Ano mo? Kaya dito. Ayan. Tanawon na to, sir. Kay, Panunoy ka ng kanay. Saingan ng kapaka. ha? Ya, giluto naman na nila. Papawan ang Facebook ni mo, para di nang ka-order. Oh. Ay, dali, sige sa nag-watch mo Facebook di ay.
Wala kita di Facebook ka na. Isang na o panang nagpilihan. Ako ni mo, basta Ay, makain ay, ako ka ni banakon. order ka. Ilaan na. Sir, check na lang sir. Kay kung dili ka ni mo ha. Ito ano nang tagihan ni basing mali. Basing ang biscuit ng lo. Ali na lang. Tama lang ba? Basing ang biscuit lang nito. Lahat na. Happy birthday! Muhanap pa. Muhanap pa. Nang niwa. Sir, ali, joke lang. Sir, joke lang ha. Joke lang to, dili to tinuod. Wala kay bayro nun. Wala kay bayro nun ha. Naay nagpadala sa imo ha o ang birthday nimo. Wala na lang. Kahit pa-viral ko, away mata. Walay bayro nun. Ikaw pa ang naay 10,000 pesos. Ay. O, dismiss na. Ay, ito, buwak na pa. Ano ba? Abi, Buwak. kwarta na. Kwarta. Yes. Kuyuan, manuko. Ako yaman. Dagan yung kwarta, ibayad mo kuyawan. Kabalo ka sir kung kinsay nagpadala. Isa mo dahil. Naka-idea wala. Wala kayo. Wapo ka. Baunang Ako yung mga anak. Wala tuwa sa layo. ilang message, long life daw ug happiness para sa imuha ug ipaabot sa imong mga anak gikan sa Kuwait si Ma'am Annalyn ug si Ma'am Hazel na happy birthday ko no ug pinangga kayo kanila. Kanya, unsa imong isulti sa imong mga anak? Kaning silbi gin ngayo lang kog salamat kay wa man ko kay bawa ani mo na nabuhat lang mo kung pagkakuana ang silbi mga wa ko bantay ba kita naghibaw pa sila Dili naman to surprise. Kayo sila. Dili naman to surprise eh. O, kipadalaan ka sa imong mga anak. Naku kayong lechon. Dagan kayong mga pagkaon. Pinangga kay kanila, sir. manok Iya, bakang manok. Sige lang eh. Adagan, tayo bisita. wala wala bisita ko Alo, tagbo pagkaog lechon karon. may lada ni Okay, kailan imong edad, sir? kita yung so 78? Ala, bata pa man kang dagway. Sige, kantahan ka na mo. Og, happy birthday. Kantahan nato si sir. Og, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, unsa imong wish sa imong 78th birthday? Sa imong handog sa live. Tapos, panon. Nagandong pang chicks? Oo. Sige, huyo pa, sir, huyo pa. Palunga. Yay! Happy birthday! Wish ni mo sa imong papa. Wala, ako na to. Ako lang insekreto akong wish ko pa. Ay! Kala wala. Oo lang. Eh? Diba mong giwawan kahit ang pagkaanak. Ikaw, sir. Wish ni mo sa imong papa. Na taas pa yan. Wow. Amen. Wish na ako na unta kay good health, dili nang magsakit, ana. O unta pod dili na matihig. Riyas tuya mo. Sa na lang ga. Ha? Sa na. Tihig ka. Lululo. Tihig ka na. Okay, sir, kami di ay ang Sweet Joy with surprise sa Kidapawan. Nalipay ni karon nga abot ni dere. Sorry kaayo sa prank. Joke lang po. Sorry kung suratan niyo.
Abi na mo, bukdong ni sundang. Okay, happy birthday. Oh, last message mo sa imong duha ka anak. Salamat. Salamat kayo nga. Tagaan ko bugtas. Inubuhay nga na. Amos na yun ako. Wow. Nya, nalipay ka karon sir wala. Eh, paano na chismel? Nalipay na sa business. Nalipay sa ko eh. Nalipay ka. Kuyawan na ko perbiro. Pero karon wala na. Lipay na kayo. Wala na bayro nung bisag piso oy. Pero lang. Bayro pa. Bawat kumutang yaw. Okay, happy birthday. Palakpakan na to si Sir Sophie. Happy birthday po. Wow. Happy birthday, Papa Soli. We love you so much. Wow. From Kuwait, we love.